salamat lang guys. So happy 1,000 followers. Karon nahimo lagi nato ang 1,000 followers. Dili lang kay tungod din namo kundi guys tungod ni ninyo. Kung wala mo wala sa tinga mo ang vlog. So daghan kayong salamat nakaabot na og 1,000 followers at saka salamat sa kayo sa inyong suporta. Salamat sa inyong suporta sa akong channel, sa akong vlog. I hope na padayon yapon mo sa pagsuporta sa amuang vlog hangtod sa hangtod. At daghan pa ming video nga pagahimuon. Alright. Yan guys, daghan kayong salamat guys. Nagduwa lang ni og tong 8.